Josue 6. Giserhan pag-ayo ang mga ganghaan sa Jericho aron dili makasulod ang mga Israelita. Walay makasulod o makagula sa syudad. Unya ang Ginoo miingon kang Josue, itugyan ko kaninyo ang Jericho ug ang hari niini, lakip ang maisog nga mga sundalo. Ikaw ug ang imong mga sundalo magmartsa libot sa gawas sa syudad. Makausa matag adlaw sulod sa 6 ka adlaw. 7 ka pari ang mag-una sa sudlanan sa kasabutan. Matag usa kanila magdalag budyong nga sungay sa laking karnero. Sa ikapitong adlaw, ikaw ug ang imong mga sundalo magmartsa libot sa gawas sa syudad, makapito uban sa mga pari nga magpatingog sa mga budyong nga sungay. Unya, patingugon nilag dugay ang mga budyong. Inig kadungog ninyo niini, pasinggita ang tanang mga tawo, ug unya mahugno ang kuta nga naglibot sa syudad, ug ang tanan mudali pagsulod sa syudad. Busa gitigom ni Josue nga anak ni Nun ang mga pari ug giingnan sila. Alsaha ang sudlanan sa kasabutan ug 7 kaninyo mag-una niini nga magdalag budyo nga sungay sa laking karnero, ug giingnan niya ang mga tawo. Abante kamo, pagmartsa libot sa syudad uban sa mga sundalo nga mag-una sa sudlanan sa kasabutan. Ug sumala sa sugo ni Josue, ang 7 ka pari nag-una sa sudlanan o gipatingog nila ang budyong nga sungay. Ang mga sundalo nag-una sa mga pari nga nagpatingog sa budyo nga sungay, ug ang mga sundalo sa likod nagsunod sa sudlanan, samtang gipatingog ang mga budyong. Apan gidid-an ni Josue ang mga tawo sa pagsinggit o sa pagtingog hangtod nga sugoon sila niya. Busa gipalibot niya sa syudad sa makausa ang mga pari nga nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Unya namalik sila sa kampo ug namahulay didto pagkagabi. Sayong mimata si Josue pagkabuntag ug gialsa sa mga pari ang sudlanan sa kasabutan. Ang 7 ka pari nga nagdalag 7 ka budyong nga sungay, nag-una ug nagpatingog niini. Nag-una kanila ang mga sundalo ug nagsunod sa sudlanan sa kasabutan ang mga gwardiya niining samtang gipatingog ang mga budyong. Ug sa ikaduhang adlaw milibot na usab sila sa syudad, makausa ug namalik sa kampo. Gibuhat nila kini sulod sa 6 ka adlaw. Sa 7 adlaw namangon sila sa pagbanag-banag sa adlaw ug milibot sa syudad sa samang paagi sa makapito. Kadturang adlaw nga milibot sila sa syudad, makapito. Sa 7 paglibot nila human patinguga sa mga pari ang mga budyong, giingnan ni Josue ang mga tawo. Paninggit kamo, kay gitugyan na sa Ginoo kaninyo ang syudad. Ang syudad ug ang tanan nga anaa niini gihukman nga laglagon sa hingpit ingon nga halad ngadto sa Ginoo. Maula may luwason si Rahab nga nagbaligya siyang dungog ug ang iyang panimalay tungod kay gitago man niya ang atong mga espiya. Apan ayaw kamo paghilabot sa bisan unsa nga laglagonon. Kung manghilabot kamo niini, makahatag kamo kasamok o kadaot sa kampo sa Israel. Apan bisan unsa nga hinimo gikan sa plata, bulawan, bronze o puthaw, alang kini sa Ginoo o kinahanglan ibutang kini sa panudlanan sa Ginoo.
Busa gipatingog sa mga pari ang mga budyo nga sungay. Sa pagkadungog niini sa katawhan naninggit sila ug nahugno ang paril. Unya ang tanang mga tao nanulod sa syudad ug giilog nila kini. Pinaagi sa ilang espada, gipatay nila ang tanan nga didto sa syudad. Lalaki ug babae, batan-on ug tigulang, gipatay usab nila ang mga baka, mga karnero ug mga asno. Busa giingnan ni Josue ang duha nila ka espiya. Adtuan ninyo ang balay sa babae nga nagbaligya sa iyang dungog ug pagulaa siya uban sa iyang panimalay sumala sa gisaad ninyo kaniya. Busa nangadto sila ug gidala nila si Rahab uban sa iyang mga ginikanan, mga igsuong lalaki, mga ulipon ug ang tanang sakop sa iyang panimalay ngadto sa gawas sa kampo sa mga Israelita. Unya gisunog nila ang syudad gawas sa mga butang nga hinimong bulawan, lata, bronse ug puthaw. Gikuha nila kini ug gibutang sa panudlanan sa Ginoo. Apan giluwas ni Josue si Rahab, ang babaeng nagbaligya sa iyang dungog, ug ang tanan niyang paryente tungod kay gitago man niya ang mga sinugo ni Josue nga nangispiya sa Jericho. Hangtod karon nagpuyo sa Israel ang mga kaliwat ni Rahab. Unya nagpasidaan si Josue bisan kinsa nga malinguha pagtukod pag-usab ni ining syudad sa Jericho tunglohon gayud sa Ginoo. Ang magpahiluna sa patukuranan mamatyan sa iyang kamagulangang anak nga lalaki ug ang magtukod sa mga ganghaan mamatyan sa iyang kamanghuran. Busa ang Ginoo nag-uban kang Josue ug nabantog siya sa tibuok nasod.